What's up mga pobreng Bisaya? Kabalo ko wala pa mo kailan ako. That's why magpa-NAil ako. Mga kapobre, ako day si Randy Rubio no from Tanhay City. And for today's video guys, makmukbang ah. Muna guys no, muna ako mukbangon. Fried chicken and french fries. Naminaw mo? Pukbangs ta. Sorry din na mo. Mag-intro sa ta. And 1, 2, 3, go! Ayan, i-edit rin mo kondo mo ni. Putos mo. What's up, mother fathers? Mo start na ta no? Nata diri karoy burger, homemade burger, gigba ra gyapon namo ni. Fries, pipeno, chicken juice. I mean chicken joy. Chicken joy tawag ba nani? Fried chicken, then chicharon, then nate kali para pabugnaw ba. Yan. Start na ta. Gay up po na. Ah.
Chicken wings. Tamis chicken, no? Medyo halang siya, guys. Kaya ibutan mo din nagburog pang halang nga. Ito powder. Thank you, Lord. Hindi basa juga nga bilo.
Chicken wings. Tamis chicken, no? Medyo halang siya guys. Kaya ibutan mo din nagmurag pang halang nga. Ito powder. Thank you Lord. Hindi basa juga ang habil. Init man. Hindi man nilalim ni magbukbang, no? Hindi man nilalim ni mag-ASMR kay dapat walay tingog, di wala pa may aircon diri paling inita. Pasensya guys kaya among gamit kay cellphone na taon. Pobre ba? Mugang gitawag nga pobreng Bisaya. Kay magpinobre ra ta. Shoutout ko no ni Vincent Tiago dia, taga Tanhay, taga Ilawod. Muna siya akong partner sa inom ba. Di man jud dalim ni mag-ASMR mukbang. Kaya usay maglisod kag tulon. Namirs una. Namirs una na ba? Pag magkauna ka grabe eh. Bro, first time guys, first time. Wala mo kalain. Ito na, nahulog na. Oh, stop sa.
Nahulog na ng cheese. Okay guys, dahil iparapol na ko ni guys. Burger, homemade burger na ginama na ko. Iparapol na ko ni. Kita tong winner. Kita tong mga daog. Sunod semana pa rin makuha. Sunod semana pa rin makuha. Sa to pa. Sunod semana pa rin makaon. Igo pong mapanaos ninyong kan gud. Abot ninyong balay. I-deliver pa na ko. Pasada to na. Nakaya to na. Cheers sa lahat ng Pilipino, iwagayway. Okay guys, kaning manok ha. Gikan pa rin Africa. Gi-order ako 3 months ago. Karon pa naabot mo lang, karon po ako kabukbang. Dili na chicken wings. Ostrich ni. Baby ostrich. Africa. Lami di Japan ni kan. Manok silingan. Silingan. Lami din yung manok sa. Shout out dito sa silingan na mo. Pasensya kayo. Saon man gabi. Kasi magpatagan ng manok yung manok sa kuha. Hindi ni mo mukbang. So patagad. Dami din ng manok silingan. Thank you Lord. Time na ng mukbang guys. Tsaka ay mo kalimot nga mo like, subscribe sa kuwang YouTube channel ga. YouTube channel Pubring Bisaya. Ay kalimot guys para makita mo sa akong mga ubang pang videos at saka ma-notify mo. Subscribe na mo guys. Salamat. Mukbang pa more. Thank you.